Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ikanatong tanano, kumusta? O karon atong ipadayon na sa ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Shout out tiniyang tanano, shout out ta ko kang James Abrero, kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kaayo kang Led Segment o kang Sel Sapino from Anahawan, Southern Leyte. Shout out tiniyang tanano. Salamat kaayo og nagsunod ani tramahan no. Shout out tiniyang tanan. Salamat kaayo no, sa pagsubaybay sa sugilanon nagikan sa RMA Drama. Salamat kaayo no mga ka-listeners, mga ka-followers. Ug karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon. Masinuwat ni Bibi Omega Flores. Crispin og Basilia, Part 17. Sincero ka sa imong kagustuhan nga matapang. Pero Crispin, may gitagana ng plano ang Dios sa tanan niyang mga nilalang. Og way si bisan kinsa nga makapangilabot sa unsay iyang plano sa tao. Mayong pagbumilaw sa Lex Hinuon. Pino. Tingali, doon na kay matabangan. Pero, ayaw ka kukang kung may mga hikayon nga. Dili mahitabo ang imong gusto. Gusto ka, Basilia. Ang mga tao bitaw nga akong gitagaan og kwarta. Aron ta, mayahay ilang pagpuyo. Pagpabili na magyapon ng uban sa ilang kaimtang. Mauna, Crispin. Pero, padayon lang sa imong pagtabang. Dili na nimo sa kung wa mo asinso ang ubang mga tao nga imong gitapangan. Dili na nimo sa, Crispin. Happy birthday to you. Blow your candle, Laura. Blow your candle. Yay! Tagahigang regalo, anak ko. Unsay isulti, anak? Thank you. Yay! Kanta tagbalik! Kanta tagbalik! Balik! Balik! Iklaro unsay imong ipakanta. Kay doon na kay Powers, ayaw kalimot, anak. Osbo na tong kanta, atong gikanta ganina. Atong ikanta kaniya! Atong ikanta kaniya! Atong ikanta kaniya! Very good! Butang ni. Hilom-hilom na siya lagi ka. Suya na siya ka sa parte sa anak lang ni Crispin ug Basilia. Kanusta ka ta makatupong nila si Suno? Unsa naman taong ka, eh? Hangtod karon sige hapon gaguna na. Pasagdi lang gud kugut. Unsa naman taong ka, eh? Kamaayo na sa kahimta nga. Mangandoy pag yung kaglabaw pa. Wapag yung ka magkontento. Nga mas dako patagbay kay nila. Pero mas daghan sila kwarta. Anli lang kwarta. Unya? Kuwang lang gitingalitas paningkamot. Ay. Ang sabay nakakuwang, uy. Mao ni inyong kuwang ay. Mao ni. Ah, Gold? diin ka na, tay. Sa inyong anak. Si Junjun? Ay, naapabaday mo laing anak. Pero diin na ni Junjun, tay. Hinatag ko nung Nora. Sa anak nila ni Crispin ug Basilia? Ay, naapabaday laing Nora ining pundo karon. Bibi. Kaya akong iulit ni Crispin. Ayaw! Uy, Ang nini. Ang nini. tara si Nora. Tara, mamao. Hi, Nora. Hello. Kanande kagkat. Asa ba tayo mong mommy ug daddy? May tuyo ka, Clark? Hi, Basilia. Wa lang good. Ako lang gikuyugan si Junjun. Ganahan man ko na siya mo doon ni Nora, pero mauwaw siya.
Di mangkod. Amo kay pakutana ni Nora god. Liar man ka mo eh. Unsa man na imong ipangutana ni Nora, Clar? Wa ra good? Ngutana mo ka. Dagan pa ba sila og gold sa ila god? Oo. Gold? Kitagaan man ko ni Nora og gold pag birthday niya, tita. Maayong pagpaminaw sa Nora, Lex tugan sa Pino. tinuod. Diin ka og gold nga imong gihatag ni Chunchun. Ayaw pagkahila kay nangutana ra ko. Anya, unsa man? Ato ni op ang powers ni Goldie kay aron di na siya mangiti og gold. Dili na pwede. So, unsa man na to? Papaulion lang una nako si Goldie sa among kalibutan. Sige. So, okay ra ka? Nandili lang una mang harvest o gold? Kuya, wasas mga harvest. Dagam sa makaingon og sana all. Usa na si Marites Baruro na o si Abigail Austria. Basta ha, okay ra nimo? Okay ra kay. Dagan makita kwarta ron. Ay, di na ta magutman na na. O sige. Karon dayon, papaulion ako si Goldie sa among kalibutan. Oh. Oh, eh. Anak, ngano? Si Goldie, nawagtang og kalit. Oh. Nawagtang si Goldie. I want Goldie. I want Goldie. Oh, ayun na paghilak. Nari si Goldie. Oo. Nibalik si Goldie. Wa ko kasabot nimo. Ingon ka, okay ra nga papaulion ako sa among kalibutan si Goldie. Unya, imo ra dayon gipabalik. Ay, kuan man ko nagilak ang gusto tong anak. Luoy kayong bata. Unya, unsaon man ha? May kani, wa pa makasulti si Nora, gikan ni Goldie ang mga bulangon. Ay, parehas lang gusto mo gibuhat sa una. Nga imo rang gidilit sa unahonan ni Tiago, Clara o ni Siso. Kay nakatugan biya ko tinod na tong nadesperado ko nimo. Char, Clara sad. Bita may der. Di tangay mo problema na. Kay, doon na ba ito mga powers? Oh, ha? Apil ako, na powers. Hinoon. Pero, nabother man naguko nga. Isa yung sayo na panghatag ni Nora. Ani na lang. Ato na kunto lang papangiti ni Goldie. Di na to siya papaitihon kung naa si Nora. Oh, sige. Atong suwayan. Hindi na lagi tayo, Junjun. Ato na dito pagiduwa na ni Nora. Talagi ko, magduwa man ko. Ay, ikot pagsinga to baka mong tablet? Pakigduwa na dito ni Nora, ha? Ang saba! Ang pinipi! Ang binaba! Ang binaba! Ang binaba! Tingnan mo ng bata, Clara. Ano na? Oy! Ano man, ha? Ano na usap mo nagagawin sa mga mama ni mo? Sabi mo yung bata, Clara. Ano kitahilak mo na mo? Dagong tablet, lo. Abi akong tablet, magduwa ko. Ano, ihatag na, Clara. Ihatag. Tatay sad, uy! Ihatag ba? Ako nagikuha kay gusto ko nga maato siya ni Nora. Makigduwa. Kasi tagaan na sa siya gold. Akong tablet. Abi akong Ang tablet. binibe. Ang bilo, ang bilo. Oo. Ano? Sundag imong inahan, ha? Abto ditong Nora. Taguan ko ng tablet. Uy! Ay, ako gigit, uy! Junjun, ano ba? Junjun! Ya, abot yun yung tagot, oh. Den, nibalik ka sa diya. Pasilan. Abi na kong naunsa na. Patalawan si Lulu Nura. Pandarag balik ang akong trak-trak pa. Sige na. Di naman. Ay, bati, oh. Hala, Ibubalik pa ko suod, ha? Kaya doon na pa ko gitrabaho.
Pagduwa lang mo diha. Nak, pauli o na dire. Dahil gitawag na Snora ay. Dali, Junjun. Kuyog ta sa amo na. Sige. Ano nagmuktok man ka? Ay, di pa ko kaistorya sa imong anak. Kinaaman si Junjun, iya magipakuyog. Naugaway ng bata ay. Laki, sa'yo man siyang nakadiskubre sa iyang powers. May kani, nabantayan dayon ako kanina. Diha na ba sinudya ko? Mauto nga ako dayong gisumpa. Di naman, oh. O sa man di ay? Ingon man ka nga, lawgaw ining bataa. Mao lagi. Naugaw kayong bata ah. Bata pa gani. Nagkalaptim. Sa Lex Pino. Saba, di ay, apin akong unsa. Asa day mong mga toys? Mga taos, man akong toys. Mag-games na lang ta. Nabitaw mo yung computer. Di man ko ganahan, anak. Magbasa na lang tag-books. Ay, tilanggod. Magbasa mo ta sa klase. Kung wala klase, basa lang yapon. Puyoy. Aring ma-bright ka. Parehas na ako good, bright kay ko. Bukiram ka. Dili, mangkot tinuod, mangkot. Ingon gani akong mami ug daddy kani, bright kaayo ko. Emong daddy og mami rin ay. Hasta sa tamahal nga Reyna, uy. Mahal nga Reyna. Kinsa ba na? Akong ninang. Akong tao ko na. Ninang! Mahal nga Reyna, ninang! Nora? Kisay imo gitawag? Yang ninang ko nung nga, mahal nga Reyna tita ay. Junjun, pauli lang una, ha? Naapamaistoryahan nga importante kaayo, kaming family. Okay. Next time na lang mo pagduwa og usab, ha? Dali, ihato di ka sa gawas. Okay. Ako na magpakitan si Junjun sa akong ninanggot nga mahal nga Reyna. Ay, sa ato pa? Nakaila ka sa mahal nga Reyna? Oo, muani man siya. Istorya man mi. My dear, ikaw lang bahala na. Kay, kamu may kaliwat. Ikaw na lagi akong pahandulo nini, ha? Ha? Okay. Ako rin makigsulti sa mahal nga Reyna. Mula ko my dear. Ato ko sa barangay, kay doon na sila tuyo na ko, okay? Sige. Mahal nga Reyna! Mahal nga Reyna! Ano? Unsa tuyo? Pwede magpakita ka? Dili pwede. Busy ko. Hello, Ninang! Hi, inanak! Mahal nga Reyna? Naibaw ko kung sa imong tuyo na ako. Inanak? Inaanak? Kami lang una si mami ni mo ang mag-istorya, ha? Hain mo ibatang si Nora, mahal nga Reyna. Basta kay safe ra siya. Ayaw ka balaga. Bahin si mong tuyo. Imo kong sudyaan nga nagpailan ako sa inyong anak nga wa man ang hid ninyo. Mahal nga Reyna, ikaw ang Reyna. Ug naani mo ang tanang kahong ug ang imong pagbuot mo ay angay matuman sa kanunay. Pero nakasabot ka sa tingali sa akong gapit isip inahan. Actually, wa. Wa ko kasabot. Di man ko ka-relate, kaya di man ko inahan. Mahal nga Reyna. Basilia, tingali nakalapas ko sa inyong katungod, isip kinikana ni Nora. Pero angay ni mong hinamduman, nga kining pamilya nga imong giangkon karon, wa ni maimo, kundili palang tungod nako. Kung wa pati katugutoy makigminyo kag Crispin, wa kay Nora karon. Mahal nga Reyna. So, in one way or another, may dako kang utang nako. Wa ko malibot anak, mahal nga Reyna. Pero, among anak si Nora. Ug kami lang ug walay lain ang
Angay magbuot sa dakan sa iyang kinabuhi. Wow! Nasuko ka na ako, Basilia? Wa, mahal nga Reyna. Di pasabot na lang ka sa angay ni mong masabtan. Oh, husto ka. Dili ka magka-relate kay dili ka man inahan. O ginaot, nga imo kong sabton isip inahan. Okay. Bisag wa ko makasabot, masabot na lang ko. Pero mahangyo lang sad ko. Ayaw kong puging makikita sa bata. O, mahal nga Reyna. Og salamat sa imong pagsabot, bisan wa ka makasabot. Sukad karon, i-inform din na mo every time nga mapakita ko sa bata. Promise. Long time ago, ka-English mo ko. Naanad lang ko sa kong anak. Sa una, walang-wala ako. Nangandoy ko kwarta. Karon, sobra-sobra akong kwarta. Ipunan pag yung paggahom. Kuyawa na yun yung kahom eh. Sobra pa man is impossible. Pero, niya na mag-yun ni. Ay, sami akong buhato na. Boss Crispin! Tawag si Siso. Sisom din na Siso nagbarog sa polda. Kani. Suwaya nagugabong si Siso, be. Hila. Ihawas na ko balik, Siso. Balik nyo! Balik nyo! Kita tingali ka to, Crispin. Ha? Nagbungog kalit sa Paul, o nihawas na sa kong kalit, ugwa mabasa akong gisulob. Magic! Sobra bas magic! Ay, publishing nagbalik ang Bilya Miraluna, Crispin. Ay. Ha? Murag, gipuyan na nagdiliingon na to. Tungod kay gamay rag customer. Di na ito mausap, Siso. Promise. Nga no, hangyoon mo mga engkanto. Uy, unya, usabay pong ni Crispin. Nisukot man to siya, nga publishingan pag-usab ang resort. May gani ko, ka maunsa. Maubitaw, natripan na tingali ko sa engkanto. Ayaw nagpa-assign sa pool, uy. Ina si Crispin nga magpabalihin kag assignment. Ha? Mauna. Gimingaw na ko sa akong kinabuhi sa una. Oh, gimingaw ka sa kinabuhi nga walang-wala ka? Oh, katong panahon nga daog-daogon pa kong ni Tiago. Ikaw na sad! Pwede mo hangyog bahaw na eh. Nami bahaw! Pero dukot na lang. Okay Ranoy, salamat kayo. Lipay na kayo ko kung tagaan ko ni Tiago og bahaw nga dukot. Suwaan din ako kasin. Bisag kung sa yatang ni Tiago na ko, mukaon man ko. Kaluoy ko di mo sa una, Crispin. Pero karon, bisag kung sa'y gusto na kong kanon, pwede kayo. Pwede reganig din ako gamitan og kwarta. Sobra kayong blessing ba? Murag, wa man gid ganin ako kinanglan kaning powers. Linog! Ato tayo sa inyong kalibutan mo sila! Wow, nice din eh. Unsa ni kinhi, Mami? Daddy? Mao kini akong Pinoy-ana, Nora. Ug mausad kini ang kalibutan sa mga inahan o sa iyang kaliwatan nga imo usab nga kaliwatan. Si Daddy di ay? Ako? Ako right dili taga din ni anak. Joiner sa mga amahan na mo, Nora. Kanindot din eh, oy. Di na lang ta mapauli sa ato, Pi. Ani na lang tapuyo. Oh. Mami Daddy. Ani na lang tapuyo. Agad ako si mong mami Inday. Kung asa siya, at tusab ko. Mami Dili pwede, anak.
Why mall din Mao ka na ang damage nga nahimo sa linog. Gamiigo sa inyong dapit, Crispin. Tanawa nga itong bahay, Crispin. Dili na maila. Hasta ilang na Tiago. Ay, kumusta ka sila? Buhay pa ka sila. Ayaw paghilak apo. Ang importante nga buhi ka. Pasag di na lang ko. Okay na kong mamatay. Simba ko lang taon. Ayaw lang kamatay, Lo. Ayaw lang, Lo. Ang imong inahan. Kita ang imong inahan. Diyan! Uy. Salamat sa Diyos, buhay ka, anak. Salamat. Si Clara. Tay, buhay na ka, tay? Walang pangutanaha, uy. Mura magwa ka malipay. Oo, nalipay tayo, Tay, nalipay kay kung buhay ka, tay. Uy, kinugong. Agay, oy. Agay, kinugong. May mo imo kong tiwasan. Uy, nausawang ka. Nalipay ko nga. Buhay ka. Huwag kakusti kang hugot kayo. Si Clara, uy. Kumusta si Clara? Nangitap ko, Clara, tay. Huwag ko mahibaw kung naluwas ba siya, uwa. Mama! May pagitaas iso. Ay, pagbuhi-buhi sa imong kaugalingon. Ala, pagita ang akong anak, o kinahanglang buhi siya. Kaluwis mga tao. Sorry. Naliguro ko ako. Misibadeng ko sa kalibutan sa kong asawa arong paniguro sa mong kaluwasan. Nalimot ko sa pagluwas akong kaliwatan. Naligi ka. Abi na ko magpabili na mong nura dito. Ang bata na lang ang ako gibilin. Niapas ko nimo. Kay nahibaw ko nga nagkinahanglan ka o kaagkapay. Dagan na mamatay. Dagan na angol. O daghan pa ang natabunan sa yuta, Crispin. Ako sila pagawson. Ako mo pagawas nila ba sila? Eh, di ba? Namoy powers? Pero, dawat ang kamatuoran nga may mga tao na gyud nga nangamatay sa ilawom. Sige, samtang may panahon pa, luwas sa ang mga buhit pa nga natabunan sa yuta. Lakaw na, ako rin bahala sa mga niya sa ospital. Kahinay sa rescue operation Gamitan ako power, royal powers. Aron manggawa sila sa nanimutangan ang mga tao nga natabunan. Salamat sa Diyos. Tabang! Oh, si Clara? Clara! Dahil Clara! Clara! Crispin, hindi pa ko gusto mamatay. Hindi pa ko gusto. Dili ba ka mamatay, Clara? Dili ba? Crispin! Clara! Hoy! Oh! Buhay pa siya, sir. Buhay pa. Luhod na sa palimot. Salamat, Crispin, ha? Salamat sa imong pagtabang sa akong pamilya. Ay, gamay rin ang butangan. Siyempre, magtinabangay kita. Ay, utang na mo ni mo ang among kinabuhi, Crispin. Huwag magkailabot kay buhi kamang daan. Kami man ni Clara ang nag-ungaw sa kamatayon. Uya, gitabangan ng Crispin o ni Basilia. Ako sad, buhay mo ko daan, Lo. Na. Ayun na lang ko nagkwenta, hatay. Basta kang itabangan ta ni Crispin. Period. Nga naman ka, tay. Wala tayo bahay nga kapaulian. May pagkabungkag sa atong bahay. May lang kong tabangan gihapon tang Crispin na magkapatukod pagbalik.
Crispin, bahin sa imong gipasalig ni Noy Tiago ba? Nga, tabangan silang pagtukod silang bay? Mo-suggest ko nga iyan ang bahay lang ang imong ipatukod nila. Ano man, my dear? Dagan kaayong tao ang angay tabangan, Crispin. Kaya naman na to. Kausang sulti na naan man na yun. Pero nahibaw ka, cute. Nga dili na nato angay buhaton, di ba? Atong ipaagi sa normal nga proseso, Crispin. Kanang dili ikatinga sa mga tao. Saan man? Kabangan mo na mo na makabangon gikan sa kapait o kalisod nga gidangatan sa atong dapit. Muhatag ni og tag 1 million pesos sa tanang pamilya. Yay! Apel tana. Apil gyud uy. Kita pa. Pero 1 million ra sa ato. Hindi tingali oy. Pila na imong gusto tay? Kadako na ana? Ay labaw gid unta ta kay mas close man ta nila. Oy. Pasensya na, Noy Tiago. Pero, hurot-hurot baya gyud ang atong tibuok barangay nga nabiktima sa linog. Dili kay kamo lang. Mao nga patas nga mong ihatan nga hinabang. O kami mismo nagkupa ang among bay. Nakakita ka, cute. Pero... Kung dili ka mo dawat sa 1 million, dili mi mamugos. Kamo ni bahala asa mong ipatukod. Mudawat ko eh. Ay, namasin ragani ko. Na sige. Salamat na lang ini. Maupay tabangan? Maupay masukop? Ay, lugawag yun ni Tiago eh. Kung sayang pang pinulungan, katinugong dako. Imo man gud siya gipaanad ka ni adto. Tan-awa, dili na makontento sa atong hinatag. Kaya ram sir gunaton siya Tagalog labaw. O lagi. Pero dili siya makat-on og leksyon kung permi nimong konsentiran. Mao nga ayaw gid pada sa kagaraan ng tiguanga. Nalipay na sa kong tanaw nga isig pagtukod na silang bay ang mga tao. Og ang ato sang bay. May dear, mangutan na day ko. Anong dako mo gani atong bay? Ha? Dako kayong bay nga atong ipatukod. Maibog na sa rin si Tiago ini. So na, mas dako ba yung bay sa ato? Gusto ka? Maibog siya sa atong bay? Ako siyang paipugon sa atong bay. Ha? Gusto kong maghangat siya sa tumbay aron masilsil na sa iyang alimpatakan nga dili na ikaw ang Crispin nga iyang sayon-sayonon. Kay bisang mas labaw ka na kahimtang niya, sayon-sayonon na magyapon ka niya. Dakan kaayo siya demands nimo. Marabag, entitled kaayo siya nga modiktar nimo. Ay, waman na problema na ko, my dear. Nimo, wa. Pero nako, do na. Asawa ko nimo. Sakitan kaayo ko anang abasaran ka. Kana pag yung tiyago, anak. Dagway pa ya, uy. Di pa lang lain, maayo mang lukot-lukoton ang dagway. Oy, ayaw na, my dear, ha? Ayaw, gyud. Maubitaw ni ingong ko nga kundili pa lang lain. Ay, alagun na siya daginuta ko. Dili pa lang kamusupak ay. Daginuton kina nako. Kay dugay na kayo kung kadumot anak niya. My dear, di maayo magdumot sa imong isikataw, okay? Maulagi. Lahi gyud ding nag-awas-awas ang kwarta, no? Kay, pagkapatuya gyud sa gusto. Uy! It's you, Mandene. Ikaw, Mandene. Kay nga naman na Noy. May problema? Awa man. O sa man niya gibatukod, palasyo? Nga naman sa kunog magpatukod mamig palasyo, Noy. Nga di man mihari og reyna. Dear, ay man lang to. Ko. Mura masad mughari og reyna. Kay kamo may pinakadato din sa atong dapit. Kami in town, mga uyamot lang. Mao nga kontento lang ni ordinaryong bay. Pero maayo na lang na kaysa tuas ilom sa yuta imong bay, di ba, Noy? Unya imong mga kauban, mga wati og anay. Nag-joke na nas Basiliano. Tinuod ba yato akong joke, Noy? Ngano, Noy? Ngano man lagitos kumparing June, dako malagito iyang ipatukod.
Mura mag-Tris Andanas. Oh. Unya? Labaw di ay inyong gihatag niya. Adto anoy. Susiha, kung labaw ba ang among gihatag niya? Adto ako. Mayong pagpaminaw sa Let's Pino. Di makagikanta. Diha na, oy. Tay. Si atay. Unya anong mugtok kay ng imong naw? Kita mo sige patukod ni Ninong Johnny mo, Clara? Oo. Kanang Tris Andanas, Oh. Kaya naman di ay. Nganong sila nagkapatukod magtaas nga bay? Nganong kitawa man? Gipadadaan na sila ng anak na nagtrabaho sa gawas, tay. Ug ang hinatag ni Crispin, mo lang gipatukod sa tindahan. Unya kita? Unsa man? Nagpatukod man sabta. Unsa man tayo nang nasa tong atubangan na gitukod? Gusto man unta ko nga bisa katulang parehas atong bayas una ba nga Tris Andanas sab suway kong dool Crispin. Babagan na kong Basilya. Nagpaanday na mas Crispin siyang asawa. Tay. Di lang ta malain ni Crispin, oy. Ang paghatag niya 1 milyon nato, dako na kay ng butang. Nigasto po to siya nato sa ospital. Nigasto pa siya papatag sa atong yuta aron matukuran pagbalik. Di lalim iyang gigasto tayo, oy. Itara di ay. Tanan man. Ay maumanggani, tanan iyang gitabangan. Maugani nga dili tiaw-tiaw ang iyang nagasto. Dili biya na obligasyon nga tabangan ta ug ang tibok barangay. Pero nitabang siya nga wa maghuwat pangayuan. Kadaghan nilang kwarta. Oray, mura magari nagpalasyo ilang gipatukod. Yawa ni mo tayo, oy. Wa man kay utang kabubuton. Sa? Kasi na mahinoon imong gipatigbabaw imbes pasalamat. Ayaw kong ingnaana si Suha. Pasensya gyud tay. Pero lain ka na imong gipakitang taras karon. Wag yung ko kauyon na. Ambot ining klarag, nakauyon ba? Wala may comment. Ay, si kuha na asiso, ha? No comment man ka. Huwag man kakabadlong ni tatay. Naguna-huna pag gani ko kung sa isulti. Suna. Lubagon ko rin ang imong liog. Aga! Hala! Nalubag imong liog tayo. Aray kasakit. Ay, gano'n nalubag maning akong liog, oy. Gabaan ka na ko, tay. Ay, dagway ni mo makagaba. Aray, agoy. Puyo ka na, tay. Kimusta mo kasakit? Sige, kagluhag. Puyo na. Nagbaw kang tiyagua ka. Unya na di ka pa ulian. Agoy, tabangi ko ninyo, oy. Igo ra magmudmudihang nagtanaw. Naglibog pa ko sa kapag tamang tayo, oy. Kumato na sa ospital, mugasto na sa ta. Yan sa may buot, ipasabot ni mo, Clara. Pasagdan ng ko ni mo. Sakit na kayo ni akong liog. Agoy. Claro, ano na si Chicago? Tanaw mo, Crispin, kung naunsa na siya. Hala! Mayo lagi ni pagkalubag siyang liog. Di gabaan lagi ng kuna. Kaya iyam kong gingnan, ngayang lubago ng liog. Iyan na nung liog mo'y nalubag o kalit. Nalubag o kalit? Oh, kalit din kaayo. Abot nga no to. May feeling ako. Nabagi taon ko, dong. Sakit ka, dong. Ako hospital, dong. Madara ni Hilot na eh. Ha? Hospital. Madara ni Hilot eh. Suwayan ni na to, ha? Hinaya. Katingalig, masamot na. Agoy. Hinayo na lagi, no eh. Bago rin binabali. Ha? Ini mo noy, wapagani, di pagkatiwag, dakulat ka. Wapagani. Wapan ito. Agoy. Wapan na. Hinaya, Crispin, hinaya daw. Kapon rin na ako na Murag may ugat nga napiit na. Sigan. Okay na? Hala. Wow!
Naulian ni si tatay. Uy, Mayuhan ni mo, Crispin, oy. Tsambara na. Ang no? Tarungkot kaayo ang gipanulti ni Siso. Pero, musukwahi gid siya. Si Clara sad nga liwat sa iyang amahan, wa gid mo padlong. Moto naglagot ko. Tagpaw ka lagi. Nagminalitan lagi ka ron, my dear. Dili man good, Crispin. Abusado magud kaayo si Noy Tiago. Ug way planong mausab. Tan-awa si Siso o. Salbahe sa bayan ng dako sa una. Pero karon natarong na. Kaya nag-usab man. Ingana sugunta si Noy Tiago. Mausap na lagi na. Kano sa apa? Di na siya mausab kung dili tabangan, Crispin. Mao nga pasagdi ko nga mao'y mutabang niya pinaagi sa pagdisiplina niya. Disiplina, gyud. Imong anak. Dugaya pa din mauman na itong bahay sa. Ang uban, human-human na. Hasta nalo ni Tiago. Ako maning ato, my dear. Pwede naman sa din nato dali-dali o gamay. Dili na mahipuhong ang ubang tao, eh. Gamitan na itong powers? Dili. Ano man? I-times 3 nato ang gidaganon sa mga panday. Okay, sad. Sige. Ako ng engineer nga magpadungag tagog tao. Ako rin makuha og dugang panday. Ha? Tagaan mong kalibutan ang akong patabangon og panday. Yaway ng bahay ni Crispin, oh. Human ko ng baya kay daghang entrapante. Bitaw, no? Nakuha ka nilang babayran sa labor, anak, no? Hoy! Sige, may magtanaw niya. Ano sige tanaw, oy? Tukara sa ng imong amahan ay. Sagdi na lang guna siya. Luuyag yung tatay siya. Ha? Hangtod ron. Wa pa gid siya makadawat sa kamatuoran nga nalabuan na siya ni Crispin. Kaya bisan sa kaayo ni Crispin niya na to, baliwaha raman niya. Masuya raman yun gihapon siya. Makasuya, magidkot. Ha? Otro sabday ka, Clara? Wow! Kanay sa atong pag-umpay. Kadako! You like it, anak? Yes! Maganda-gandagan kag mayo din ni anak kay dako mo kayong hawan. Bibisot ko malupad-lupad, tati. Unsa? Unsa gay mo lupad na? Ngano mo lupad man? Katong tito pa ko sa ila ni Ninang, mahal nga Rayna. Kaya man ko gitudloan unsaon paglupad. Tinuo ko. Santimaan. Jesus Yusip, Maria Yusip. Noon saan man ini, my dear. Mulupad naman noon. May naman kay kumalupad, tati. Takop-takop ka ni mi sa mga butterfly kani. Anak, Inday, kanang paglupad pa. Dito lang na sa among kalibutan, ha? Dito lang na sa fairy world. Ayaw lang din, ha? Anong dili man? Dili man normal din, hinak. Wa may tao nga mulupad, anak. Naapaya. Mayong pagduminaw sa Lex Pino. Si Superman? O si Tana. Daan ba ko? Ang mga superheroes tit, mami. Wala ka kaypaw? Nak, dili mo na sila tinuod. Sa salida raman ang ingana. Ako, Pi. Tinuod man ko, Bi. Tuan na, nagsugod na. Nak, paminawa si Mami, ha? Okay, tinuod ka, makalupad ka. Pero, ikaw naman. So, dili yun normal. Tudloan ako si Junjun. Anong kaming tuha? Tuan na, nangangin na slain. Pasti lang ginungan no man yun yung taon. Tudloan ako si Junjun, mami, ha? Dili lagi pwede, nak. Ako, manuna siyang tudloan. Dili man siya parehas nimo. Tudloan laki nako, arin maparehas na mi. Ayaw gahiya ang ono ra, ha? Suko na imong inahan, Nora. Kay busdak ni mong Di ba? Ipasabot ka naman namo ni daddy nimo nga lahi ta sa ubang tao. Unya, ganun dili ka man
mo patuko. Bitaw nak. Mahalo ko bang tao ni mo kung may bawo sila nga mulupad ka? Apil na si Junjun. Mahalo na siya ni mo. Kasabot ka? Anak ko? Ano wa pa man man inyong bahay, Junjun? Ang amo kay mas dako, pero nahuman na laki. Ampot lang. Lo, ang panday, magbong! Hala! Tende ka! Huwag tayo kang kalit. Walong gabang kita na nilupad og kalit. Kuyawa lagi, pas kay ba? Nilupad og kalit. Abigin akong nadagan ni ka. Ni ato naman ko sa likod. Kanya, ang tao ba, ang panday ba, kay nasiber niya, o siya magbuong dayon. Ikam tuos ang yoldit, tawa mo ka. O, tara tawa mo tao, awa. Ha? Sige lang istorya ho. Ito o, mangkot ko Junjun good. Tuo, yung anong smile mo gabi. Magpuot ko. Ay, pagpuot. Wabay ako magpuot. Gipaningot man intahon kag maayo, oy. Diin man ka naabot og duwa. Tuol ramangkot. Dapit sa ilang Junjun ramankot. Silya! Nakadungog kag balita sa gawas? Uwa man. Nga naman di ay. Usa ko nung kapanday lang no Tiago. Nagbong! Nasave ramankot? Kana mo yung punto. Sa ato pa. Ikaw gina ito. Time pa. Time para good. Unsa ipasabot ni mo, Crispin? Ngano di ay? Unsa gyud di ay? Nahabong ko no ang panday, pero wa maabot sa ubos. Kay, may galit ko nung miyaguros nga purmang bata nga may misaon sa panday. O may paluna sa ubos. Niyaguros sa daguno dayon, palayo diyang naimutang ang panday. Oh. Nora, ikaw ba'y nagbuhat ato? Nora. Masulti ko sa tinuot. Sama di ay! Ipangutana ka na mong mami ni mo, ikaw ba to? Ingon man mo, pi. Naay mga things nga dili need isulti. Pwede di na lang kumutugan nga akong gisave ang tao? Ay, naman sa school di ay. May pa magpupulang ko siyang ititibukad law. Nora, hosto sila si mamig daddy ni mo. Dili kinahanglan nga ikaw gyud mismo ang moadto sa gusto nimong tabangan. Kadtong panday, pwede ra gyud kanimong i-save. Bisan wa ka pa mulupad ngadto niya. Kanahan man kumulupad nina. Pero kasultihan ka na sa mamig daddy, di ba? Kung noon sa'y mahimo may tabo, kung may bawaan sa mga tao nga makalupad ka di ay? Pati aoy. Kung modako ka na, makasabot ka ra. Sa pagkakaroon, sunda ang tanang nga isulti sa imong mamig daddy. Haba? Ayaw pagbuot-buot. Okay. Kibaw ka, Goldie. Sa una, ikaw rin akong kitagtaguan. Ang imong sikreto rin akong giyadlokan na may bawaan sa ubang tao. Pero karon, naanas Nora. Sabi na kong ordinaryong bata na siya, pero di man di ay. Wala ko kasabot kung ikalipay ko ba o ikaguol. Basta kay nahaso lagi ko, Goldie. Bangil na sa kupagbantay niya. Kung maikatabang sa ka. Hoy! Hoy! Ayaw na ba ito ang iring, hoy? Hoy! Yun sa mga nila mga iring. Ay hala, mga pat mo ha? Doon yan sa mga iring, hoy, ang gibato. Sukol mo mga miming! Sukol mo! Hala! Nye! Ang mga iring, na mga tiger! Asa may tiger, anak? Mga iring ramagid na sila.
John, ha? Nagtumo-tumo kag istorya, ha? Wa mo ko nagtumo-tumo, ma. Unsay tumo-tumo? Nagbuhat-buhat kag istorya ba? Wa mo ko nagbuhat mo ng istorya. Pataron pa niyo si Nora, oh. Akita man gani siya. Nanagan gani ang mga bata nang labay yung mga bato sa iring. Ay, sakto na. Inom ng tubig, kinaluspad ka, Ay, Clara. Tinuod tingali, oy. Nay, nang luspar ko ng bata, God. Tatay, sad, uy. Sakyan sa din niyang bata. Ay, basin lang ba? O ganong mahitabo mo si natay? Unsa? Doon na yung mga gamhanan nga nagpuyo din, he? Nak, nagpabadlong naman sa lagi ka. Wa manggut ko nilupad, mami. Wa lagi ka nilupad. Pero gihimo ni mo mga tiger ang mga iring. Na-trauma gito sigurado ang mga bata. Mga Batman sila, mami, pe. Ila magilapay og patong mga miming. Luoy ka ni kayo, nihilak silag maayo. Mangambot lang yung langaw ini. Naunsan na ang langaw, tati? Ay, wa, oy. Hindi mo pa yung ginuto ng langaw da. What's funny? Ambot lang siya munahan kung what's funny. Ikaw ba Crispin pa? Ay, bitaw nakba paminaw, ha? Was gamutuma sa mong sabot, ha, nga. Manangid una ka before ka naibuhaton. Emergency man to, tati. Emergency? Wa good mo put. Unya, luoy na kayong mga miming sa ngatanan. O may din, ha? Kadungog ka sa ngatanan yun. Ay. Oh. Uy, pwede ko mo CR, mami? Ay, pwede, uy. Sige. Ato na ka, Lupit ka sa tong anak, no? Ay. Naliwat rin ba ni mong bata? Kinumdum ka nga. Imong gipaw-aw nga tong irin sa una? Gipalabuan na niya. Palabuan sa to anak, gihimo nag-tiger ang mga iring. Unsa ron? May nakasod nga iro. Pero ganun nagkatawa man ang imong anak? Siguro di! Maayong pagbumiyaw. Katawanan ka, ayaw ka paminahon, Kulti. Nora! Unsa na ba si imong gibuhat ni Goldie? Akong gipaaw-aw. Anong imo mo siya gipaw-aw nga iring mo na siya? Nisunod ramang ko ni Mami. Ingon man ka, gipaaw-aw niya ang mga miming sa una. Ginoo ko ni. Nakatuog na? Ay, wag ko mabiyak kung wag matug. Sure ka? Masig, mukalit na tugtungan din eh. Akong gilak. Nang mo gamit og powers, useless gyud mo paglakpultahan. Akong gilak iyang pagkatug para sigurado. Uy, Ay, makaugtas, Crispin, uy. Di man di ay lalim na ay anak. Ay, kung isihi ha, kay tinud-anay ning ako. Mura na kong mawindang sa atong anak. hindi mo gano'n mga akong ginisihan. Unsa man di ay? Ang imong paglak siyang pagkatog. Unsa may naaanak? Gusto ko mo pahaway. Maong ako itong gipuhat. Pwede mo kayo gampaway ko. Ari paway sa bukton. Dali. Look at my beautiful eyes, my dear. Wa ka kadungog sa akong gisulti. Gusto ko mo pahuway kay gikapoy ko. Ha? Gikapoy na kayo ko, Crispin. Og sunda ang lain pang anib ning sugilanon, Crispin og Basilia. Palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.